Okay guys, so mao na sa niya to i-troubleshoot ron. Gahay kisa pandaron. So hard starting siya. Okay, so digit siya mo under guys. So ang atong subayon nun is ang atong fuel pump. Okay, kaning hose guys, gikan ni sa atong fuel pump. So check na tong naabo ni siya supply. Kay padung ni diri sa atuang karburador. Ang tangon na to ning hose air cleaner. Dayon atong i-check ni nga jet guys, atong accelerator pump. So i-pump na tong pedal, dapat na mo gawas ani nga fuel. Okay, pump sa pedal. So okay, naa siya ni gawas. What tay problema sa atuang fuel system. So isunod na tong subay guys ang atuan ng ignition system. Okay, direta mo nagsubay. Tanaw na to ang atuang ignition coil. Kung nabay supply nga kuryente patubang sa tong distributor. Okay, check na to ning iyang high tension wire. So kuha mo yung mga gamit nga tester guys. Inaniyo na to pag-check. Nya atong tanawon kung nabay mo gawas nga kuryente. Okay, padol na to ni balik ground. Then start ta. Atong tanawon ug nabay mo gawas nga kuryente. Start. Okay, up. So why kuryente guys nga nigawas gikan sa atong ignition coil. So tagsa-tagsaon na to nagsubay. Ignition coil na sa tamo troubleshoot ani. Pero ayaw sa mog diretsog ilis og coil guys. I-check sa ninyo daan kung naabay kuryente ga supply patubang sa atuang ignition coil. So mo ning nag-connect sa atong ignition coil guys. So atong i-check ning positive wires niya kaning black with white color. Kung naabay siya i-supply sa kuryente, nig-on na to sa yawe. Okay. Okay, sakpa na guys. Supply ra gyud ay ang kulang. So mo na ni ato nang balik ang iyang supply. Dayon start na to nig balik kung nana ba siya mo gawas nga kuryente. Okay. So ato sa ning siguraduhon og tape. Nya siguraduhan lang ninyo guys nga ato ang supply. So gagi gyapon siya sa fuse. Okay. Inyong nakauyon mo nga akong video guys, ay kalimot sa pag-subscribe nya. Click ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong ipang-upload. Hop. Okay, nanay kuryente guys gikan sa tong coil. So ato nang ibalik og taod kaning atong distributor cap. Okay, siguro lang nyo nga matarong ninyong taod kaya ron di siya masudlan og tubig. Okay. So tinyog tarong ang yang mga screw og ichika nga nakasiting gyud og tarong ato ang distributor cap. Nya kaning tension wire gikan sa tong coil ay kalimot og taod. Okay, so managtaod tanan. So ato na ning paandar og coil. Okay. Okay, so katuro guys. So simple na tayo. Minaw taga ato ug may idea. Salamat guys.